Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa malabot. Nay usa ka tawo, kini mao nga tawo ning sakay siya og train. Pagsakay niya sa train, nakatulog siya. Sa pagkatulog niya, nakamata siya sa usa ka pikpik sa tawo. Paghangad niya, kini mao ang konduktor. Ingon ang konduktor, "Sir, niya ako kay nag-check ko sa mga ticket. Pwede na ko matanaw imong ticket?" Kini mao nga tao, dali-dali siya og kuot sa iyahang bulsa, wala tuol, likod, ug bulsa niya dinhi siya nga tubangan. Apan wa niya makita ang iyang ticket. Iyang giukay ang iyang pitaka. Wa niya makita iyang ticket. Iyang gitanaw ang iyang lingkuranan. Ilalom sa iyang lingkuranan. Wa gyud niya makita ang iyang ticket. Napanik kining mao nga tao. Ingon ang konduktor nga nakasabot, "Yes sir, don't worry. Sayod ko nga naa kay ticket pero na-misplace lang nimo." Ay nagkabalaka, di na nako pangitawan ng ticket. Lakaw ang konduktor. Nag-check siya sa uban nga mga pasaheros ticket. Ug sa diha nga ning agi og balik ang konduktor naka-notice nga kining mao nga tawo sige gyapon pangita sa iyang ticket. Sige tanaw-tanaw ukay-ukay dito sa iyang bag, dito sa iyahang lingkuranan, base niyang nasuksok sa kilid, iyang ginabalik-balik. Ingon na po ning konduktor, "Sir, ay nagkabalaka ato imong ticket, di na ko mangita ato." Kining tawo mihangad, mingon nga, "Sir, gusto na ko makita akong ticket. Kay gusto na ko mahibal-an kung asa ko padulong. Kay true sa niadtong mga ticket, makahibalo ko asa ko nga station munaog." Abi ninyo mga kaigsunan, daghan kaayo nga mga tao ron, wala kahibalo kung asa sila padulong. Daghan nga mga tao nagunahuna nga sa diha nga sila mamatay, that is the end sa ilang kinabuhi. Apan sa atong pagtuon sa libro ni Daniel, makita nato unsa ang Ginoo nga maglid sa iyahang mga katawhan. Gani ang title sa to ang pagtuon karon is From Mystery to Revelation. Gikan sa misteryo ngadto sa pagpadayag. Ug nianang mao nga pagpadayag, mga kaigsunan, mo ang Dios nga tuwa sa langit mao lamang ang makahimo sa pagpadayag niini. Daghan nga mga tao magahimo sa pagsulay, sa pagpadayag sa mga tinago nga mga butang. But they fail. Pakya sila. Tungod kay walay ni bisan kinsa nga makapadayag sa tinago o sa umalabot gawas sa Dios lamang gayon. Gani ang Dios mismo nagapadayag ngadto sa pagano nga hari dinhi sa Daniel 2. Ug nagapakita sa hari sa umaabot nga mga hitabo sa iyahang kapanahunan. Ug magahimo ug magapadayag sa dagko pa nga mga gingharian nga mahimo nga matuman o ma-establish niini mao nga kalibutan. Gani labaw ni ana si Daniel nagahimo niining mao nga klaro nga unsa ang mahitabo sa mga butang nga malabot. Nga ang Dios sa langit nagapadayag kaniya niining mao nga sekreto nga mga butang. Ang Daniel 2 nagahisgot mahitungod sa usa ka damgo ni hari ni Nebukadnezar. Ang kahibalutan ni ana tungod kay ato nang natun-an nga kini si hari ni Nebukadnezar nagadamgo siya usa ka panahon ni ana ug sa iyang pagdamgo nakalimot siya sa iyang damgo ug iyang gipatawag ang tanan nga mga manggialamon sa iyang gingharian sa pagsulti kaniya sa iyang damgo ug sa kahulugan sa mga damgo. Apan walay na bisan kinsa nga mga tao o mga manggialamon, mga astrologers, mga magicians, mga soothsayers nga nakahimo sa pagsulti ni anang mao nga damgo ni hari Nebukadnezar. In fact, kining mao nga mga tao, they are trying to deceive the king. Unsa iyang gihimo nining mao nga mga tao, "King, sultii lang mi sa imong damgo, kami bahala sa interpretation ni ana." Tungod kay naa sila giandam nga mga interpretation sa matag damgo. Nakatesting na ba mo og
kaning nag-interpret sa inyong damgo? Akong mama, mag-interpret po siya damgo. Sa diha nga nagdamgo ko, unya ingon ko, ma, ang akong damgo ba, gipa ako bitin. Abi nimo unsay gi-interpret sa akong inhan? Dong magbantay ka kay naay imuhang amigo nga magbudhi nimo. Mupaak nimo. Uy, mura sag tinuod. Napoy akong amigo nga ninghimo sa pag kaning betray nako. Iko, uy, tinuod akong damgo. Ingon sa akong mama. Sunod na sad nagdamgo na sad ko nga nalibang ko niya naidaghang tae ning gawas. Sulti ko sa akong mama. Kabalo mo sa iyang interpretation kanang inyong gisulti. So gali interpretation sa mga katigulangan? Basta tae gali inyong damguhon na kwarta. Ingko pagkanindot kayo nga sige na lang gyud ko og damgo og tae para naay daghang kwarta. Sayon ra man day kayo. Oh? Grabe nay gina andam nga mga interpretation ang mga katigulangan ug kining mao nga mga tao nga mga manggialamon kaniadto sa panahon ni Daniel naa sila giandam nga mga interpretation sa mga damgo. But unfortunately, this king Nebuchadnezzar, wala siya nakahinumdum sa iyahang damgo. Ug naghatag siya reward sa mga tao nga makahimo sa pagsulti sa iyang damgo. And nobody tells his dream. That's the reason why nga siya mihimo sa paghatag og balaod nga patyon ang tanan nga mga manggialamon sa Babylonia. And one of those is Daniel. Ug kauban sa iyahang mga higala. Tulo ka mga higala. Ug nianang mga panahon sa diha nga sila dalon haron patyon. You know what happened? Ninghangyo sila sa hari. King tagailang mig panahon kay magampo mi sa among Ginoo. Ug human na mo gampo, ipasalig na ko nimo king nga musulti ko unsay mong gidamgo ug unsay kahulugan. Grabe ka confident si Daniel nga misulti niya na. Wa siya mahadlok nga, stilag masipyat ni. Si Daniel na ay dako nga pagtuo sa iyang Ginoo. Ngano kaha ang unana ang pagtuo ni Daniel? Tungod kay nailhan niya ang iyahang Dios nga iyang gialagaran. Kung kita di ay naapay pagduha-duha, meaning wa pagita kaila sa ato ang Ginoo nga gialagaran. But this young man, si Daniel, wa gyud magduha-duha sa diha nga misulti siya ngadto sa hari. Siya isulti nako kanang imong damgo. Magampo lang ko sa akong Ginoo taga imig time. Ug diha na mao nga panahon, sila nakahimo sa pagsabot may tungod sa mga kahibulungan nga mga butang ngadto sa Dios. Ang Dios mipadayag sa gidamgo ni King Nebuchadnezzar. In Daniel chapter 2, 1-16, nagsulti may tungod sa gidamgo ni King Nebuchadnezzar sa itabo sa kinabuhi ni King Nebuchadnezzar samtang siya natulog ug unsay iyang gidamgo. Ug niya nang mga panahon sa diha nga nag-ampo si Daniel, God answers his prayer. Pagkanindot kayo no kung mag-ampo ta bitaw sa Ginoo, nga tubagon gali dayon sa Ginoo sa inyong bation. Ako nakatesting kog ampo sa Ginoo many times. Lord, kay lisod man ko kaayo ang kinabuhi ba. One time tigbaligya man kog libro sa una sa publishing ministry sa Seventh Day Adventist. Wala na ko'y pagkaon. Ang akong pamiliti, maumao ra gyud 1.50 pa man, that was 1990. 1992. 1.50 pa ang pliti. Mao na lang to'y nahabilin sa akong kwarta. Niadto ko sa usa ka lugar, didto ko mag-canvas. Magsulod og mga balay. Ug manuktok, mu-offer sa libro nga akong gidala. Sugod kog alas 7:30, hangtod alas 10, wala gyud ko'y deposit. Wa gyud ning palit sa akong libro.
Naamay gamay nga kaning kasagingan ning pasalipod ko dito. Nagampo ko, Ginoo, nasayod gyud ka. Kini bitawng kining sayo ka mukaon unya wa pay klaro ang imuhang kaon, gamay ra kayo unya bahaw pa gyud. Nya gisud-anan nimo kaning target ka, sud-anan mo target. No. Sud-anan mo kasin. Ko Ginoo, igutom nako. Wa gyud nag-offer nako kaning snack sa diha nga nagsulod-sulod kog balay. Lord, tagai kog kwarta nga para makapalit ko ug bugas ug sudan. Alas 10:30 hangtod nag alas 11 nakakuan ko mga I think mga 5 ka balay, naka-upload ko 5 ka balay. Wala gyud ning palit sa akong libro. Gingnan ako ang Ginoo, Lord, di gani ko nimo hatagan og kwarta ron, muli ko magbaklay na lang ko. Muuli ko sa akong igsuon, layo-layo gyud ra ba to. Pero this is the last time. Nauna nako, this is the last time nga mo kuan ko sa imuhang buluhaton isip missionary. This is the last house, Lord. So diha nga ning approach ko usa ka babae ning gawas. Ingko, ma'am, good morning. Oh, unsa may ato dong? Ingko, ma'am, representative ko sa Home Health Education Service. Pwede ko makasulod, pero nga ko ang tigil, kuha na nako sa gate para di gyud sa kabalibad. Pwede ko kasulod. Oh, ali dong. Uy, health and home. Ali, sulod. Dong, nangita gyud ko anang health and home kay Home Health Education Service ko ingon. Health and home kabalo din siya. Kay nagpalitan dai siya libro unya wa siya ma-delivery anang panahon na. Siya nangita ko aning libro ha. Dong, ali, order ko ana anang health and home. Ya, ang price ato is 250. Order ko ana, unya mo deposit kog 50 pesos. Gasulat ko, grabe, nagkuhan ko grabe answer sa Ginoo sa kuang prayer. 50 pesos, that was 1992, dakop na nga kwarta, makapalit na kag ang bugas ana, that is, I think, nag 12 pesos ang kilo. 8 to 12. Kapalit na kog bugas, kapalit na kog sudan, kapalit na kog prutas. Nakapaniudto ko, panihapon, pamahaw pa pag-ugma kururisa. Nga grabe ang answer sa prayer sa Ginoo. Lami kayo ning tubagon ka sa Ginoo diha dayon sa diha nga imo galing gibati nga need gikinahanglan nimo na. And you know what? Ang Dios mo answer sa tong prayer sa diha nga atong gikinahanglan ng mao nga mga butang. Sama usab ni ining mao nga panahon ni Daniel. Sa diha nga siya nagampo, God answer. Ganuman, tungod kay siya na sayon, niya nang mao nga mga butang. Gani, di lamang ang Dios na sayon, siya usab nagakontrolar sa istorya, sa kalibutan, ug siya ang hari. Now, ato makita nga pinaagi niya na ang Dios nagapadayag sa iyahang gahom. In Daniel chapter 2 verse 3, nag-ingon diha, and he said to them, I have had a dream that troubles me, that I want to know what it means. Ingon si King Nebuchadnezzar, nahimo ko nga nalibog unsa ug wa ko kahinumdum unsay damgo nako. Ngano man si Nebuchadnezzar ka nag-worry siya, may tungod niya ng iyang damgo nga di niya mahinumduman iyang damgo. Sa study, kita nagadamgo ta matagabi ibiya. Pero 20% lang ni ana to 10% lang ang mahibaw-an o mahinumduman nato pagkabuntag nga maunay atong gidamgo. 80% ana di na nato na mahinumduman kanang mao nga mga damgo. Ako nagdamgo ko kagabi, wa na nako mahinumdumi, and it belongs to 80% nga wa na ko nahinumdumi kini mao nga damgo. Ug kinisin mo kanisar, pwede biya siya, nakalimot man ko itong damgo ha, okay ra to. Pero ngano man gyud siya nag-worry, nga dili niya masabtan, mahinumduman, kining mao nga damgo. Ngano ka? Tungod kay siya nakasabot, nga ang Dios nagapadala ni adtong mao nga damgo ngadto niya. Ug siya concern kayo nga mahibalo ni ining plano sa Dios diha ngadto kaniya. Ug ngadto sa iyang gingharian.
na kutob si King Nebuchadnezzar ba nga kining akong damgo murag something strange nga kining akong damgo murag nag-istorya gini ug naay mensahe ang Ginoo nga angay nako nga mahinumduman ug gusto siya nga makahinumdum gayud niining mao nga damgo. Gani usa sa mga pangutana nga sa diha nga nag-order siya execution, pagpatay sa mga tao nga mga manggialamon diha sa iyang gingharian, ngano nga iyahan ning gihimo ngadto sa mga kaning mga wise men. Tungod sa rason nga kining mao ang hari nagunahuna nga kining mga tawhana akong gipaeskwela kay kini man kong mga wise men sa iyang gingharian gipaeskwela ni niya libre, meaning scholar ni, libre tuition, libre balay, libre pagkaon. In fact, sa Daniel chapter 1 atong nakita nga ang pagkaon sa iyang mga scholar unsa man iyang pagkaon unsa gikaon sa hari mao gikaon aning mga tawhana. Ug sa diha nga nagkinahanglan siya niini nga kinahanglan mahibaw aniya ning iyang damgo, iyang gitawag, iyang nakaplagan nga kining mga tawhana walay nahibaw-an, walay pulos. Kining mao nga mga tao tungod kay sa Babylonia ilang ginastadihan ang mga damgo ug ang kahulugan sa damgo. Mao na nagingon ko ninyo nga naa sila'y mga giandam ug ginatun-an na nila nga kung kini damgo mao ni kahulugan. Mao na nga si King Nebuchadnezzar sa diha nga nangutana siya niini tungod kay sayod siya nga usa sa mga subject nga gipaeskwela, usa sa mga subject aning iyahang mga estudyante nga gi-sponsoran sa iyang gingharian, usa niini nga bahin mao ang pagtuon sa damgo. Ug here comes, nagdamgo siya, dili kahibaloon sa iyang gidamgo. Katisting na mo nga nagdamgo mo nya pangutan-on ninyo inyong kaning sterwale, imong katapad, uy, nagdamgo ko gabi ba? Sulti ko bi unsa akong gidamgo? Unsa kay response sa imong tapad? Unsa man ka, oy, ikaw may gadamgo? May salida to nga kitang duha mo'y nananaw. Nga gadamgo man ka ikaw ra. But this person, kining mga estudyante o kaning mga scholar nga gipaeskwela ni King Nebuchadnezzar, kining mga wise men, gitawag wise men, but they are incompetence. Wala nakahimo sa pagsulti kaniya niya ng mga damgo. Gani, no one can do what the king asked. Wala gyud nakahimo. Tungod kay iyahang gipangutana, dili o talagsaon kaayo nga mga pangutana. Gani nagingon ang mga kaning iyang gipangutana kaning mga wise men, astrologers, mga soothsayers, mga nagtuon sa mga damgo, astronomers. Ingon sila nga, King, wala gyud lain nga makasulti aning imong damgo gawas sa Ginoo nga wala ning sulob o wala sa lawas sa tao. Nganong ning sulti man niini ang mga tao, mga kaigsunan, tungod kay imong makita nga kini manggong mga Babylonians daghan kaayo silang mga Dios ug ang ilahang mga Dios kanang mga hari nga nahimo nga nahaghari sa mao nga gingharian nga mahimong tao, meaning niagi og flesh, naagi og lawas apan namatay ug sa diha nga namatay nahimo nga ilahang gihimo nga gods, Dios. Ug kining mao nga mga wise men ningon nga wa gyud makasulti ana gawas sa Dios nga wala ning agi og pagpakatao. Una nga di gyud sila makahimo niana tungod kay ang ilahang Dios mga Dios man na ay baba pero dili kasulti, na ay mata pero dili kita, na ay kamot pero dili makaliho, na ay tiil di kalakaw. Dili makahimo niya na apan ang Dios ni Daniel is more impressive. Ngano?
tungod kay siya makahimo sa pagsulti niya na. Gani, ngano man nga ang hari naghatag og panahon ngadto kang Daniel. Tungod kay ang hari, si King Nebuchadnezzar, na ay background. Unsa yang background? Ang Israel nag-alagad sa tinuod nga Dios. Nasa background ana. Tungod kay sa iyahang mga katigulangan nakasulti ng daan nga ana ay Dios ang Israel nga gamhanan kaayo. Panahon ni Solomon, ang mga tao god nga gikan sa Babylonia miadto kang Solomon. Nag-inquire unsa ang kinsa ang Dios nga iyang gialagaran. Panahon ni Hezekiah na ay mga kaning mga katawhan nga gikan sa Babylon miadto kang Hezekiah tungod kay nakita nila nga ang adlaw mihimo ang pagsibog. Nag-inquire sila ngano ning sibog tong adlaw. Pero unsa gihimo ni Hezekiah? Wala niya gisulti unsa ang Dios nga iyahang gisimba, iyahang gipakita ang iyahang mga bulawan, iyang salapi nga naa siyang gingarian. Muna nga si Isaiah ingon nga kanang imuhang gipakita wala ni bisan usa nga dili madalas Babylonia. Mauna nga si King Nebuchadnezzar na ay background nga ang Dios ni Daniel is able to tell his dream and the interpretation. That is why iyang gihatagan og panahon. Ang Dios nagahimo sa pagtubag in Daniel chapter 2 verse 19, then the secret was revealed to Daniel in a night vision. So Daniel blessed the God of heaven. Ang Dios ni Daniel nagapadayag ni anang mao nga panahon sa kagabihon ug iyahang giday gipasalamatan ang Ginoo sa langit nga maoy nagapadayag niini. Now unsa ka nga klase nga pag-ampo ang gihimo ni Daniel ug sa iyang higala nga nianang mao nga panahon nihimo man nga nahimo sila nga nahilikay gikan sa sentensyas kamatayon. You know what kind of prayer is that? It was a play in prayer. They asked not to perish with the rest of wise men. They did not know how God would answer, but they relied on His mercy. Nag-rely ra gyud sila sa kaluoy sa Ginoo. Nasayod sila nga pamatyon sila. Sa diha nga dili sila nanagoy balaod ni King Nebuchadnezzar nga pamatyon sila. Ang pag-ampo ra gyud sa ni Daniel, Lord, patyon gyud mi ani. Apan ikaw nga Dios nga among gilagaran, we know kay balumi nga ibol gyud ka nga muluwas nako kanamo. Not only me, not only my friends, but to all the wise men of this kingdom. Sa diha nga ning desisyon ko nga ning eskwela sa MBC. Actually, minyo nako ning eskwela sa akong college, sa akong theology dito sa Mountain View College. Na nako'y anak. Kung sa diha nga nananghid ko sa ako ang asawa, maumao na akong asawa, ingon ko nga kaning honey, mo eskwela ko. Siya na day kay natigom ng kwarta. Kung wala o hiwa ko'y natigom. Mo eskwela lang ko. Siya niya, ang sao naman natay anak. Sumay itong kanon. Kaya ako rin magoy nag-work. Saan naman Ingin ko nga, God will provide. Nagali pamliti nga, ihatag sa Ginoo sa kuha. Nagali mo hatag. Kunya, tagaan po kuniyag pang down. Dito. Kaya mo ko'y kwarta din higyan. Paiskulahon ko sa Ginoo. Uy! Naamay babae nga kaning ako ang sakop na nag-eskwela sa DNR. Hinghatag na akong 2,000. Sobra na kayo. Ang down payment sa MBC during the time is only 1,500. Ang pliti back and forth, pwede na ng 500. Uy, gihatagan ko kwarta. Gitubag yun si Ginoo ang ako ang pag-ampo. Sign nga pa-eskwelahon yun ko niya. Hag-enroll na ko dito sa MBC. Sa diha nga na-enroll ko sa MBC, God provide me
a shelter. Provide siya na kong puloy-anan dito. Nag-i-offer nga puyanan, nga dito ko magpuyo. Dito ko nakapuyo. In underground, sa usa ka faculty dito. So diha nga, niya kuha na, kaning abot na ang panahon nga ting-exam na, ang prelim, okay pa na, maka-exam pa ka. Pag abot og midterm, Jer, kinahanglan na ka nga mangayo og exam pass. Kay ting paningil na na. Actually, kanang exam, ting paningil man na. Sa mga eskwelahan. Haron makatingil sila, haron makabayad tong naiutang. Kay kung way exam, wala may, hindi man ka paningil sila, hindi man ka pressure. Linya ko dito, pag linya na ko, ingon dayo ng kaning DSF. Siya niya, sa may bayad ni man eh. Sir, kabayad lagi ko ana. Sige, ako aning pirmahan na, maka-exam ka karong midterm, pero di gali ka kabayad, sunod exam, magkita ta, di na give ka na ako ang tagan o exam pass. Tagaan ko, lipay kay ko, naka-exam ko midterm. Pag abot na karon sa semifinal, kay naman na semifinal and final, wala gyud ko niya tagaig exam pass. Wa ko ka-take og exam. Dito nagsugo, nag-ampo gyud ko sa Ginoo, Lord. Di gyud ko muhawa dinhi sa MBC hangtod dili ko mahuman. Kaning resign na ko sa ako ang trabaho. Unya kaning eskwela ko dinhi, unya muhawa ra ko dinhi. I know, Lord, nga imo gyud kong pahumanon. Imo gyud kong pahumanon. Sa diha nga kaning kanunay gito na mong giampo, labi na diha sa Inyam 3 sa MBC. Every morning, 5 o'clock in the morning, mato dito bugnaw kay magampo. So diha nga Biyernes to sa hapon, nag-ulan man. Kanang Biyernes sa hapon dito sa MBC, naami devotional sa MS Ministerial Seminar. Mga estudyante na nga mo out pagka Sabado, mag-devotional miya na. Sa diha nga gaulan, didto mi nakadagan nami group sa mga minyo, kay daghan mi mga minyo nga nag-eskwela dito, but some of them have the sponsor, nasla sponsor na. Ako nalay wala. Dagan mi dito sa usa ka kaning guest house. Pag-abot dito sa guest house, na may tigulang ning gawas. Ay, kaila di ito ang kauban. Kay sponsor di ay ito sa amo ang kauban, wa gid nanulti. Istorya siya, ingon day, i-introduce day mi niya nga kini mao ni group sa amo adre mga minyo. Kini siya mao niya na introduce. Kunya pag-abot sa ako, ingon din siya nga kini ana ipangutahan nako. Ya, kumusta man? Ko, ana mao ni akong trabaho, resign ko, eskwela ko rin, wagi ko'y kwarta, by faith ra gyud. Siya mo ba? Dalay mo hang asawa, karon mo tuo ko, karon Domingo. Nya akong asawa na abiyag Cagayan. Nag-ampo ko sa Ginoo, Lord. Mintag ang akong asawa mo anhi Sabado. Uy, ning anha man pud sa Sabado akong asawa, nakita mi sa Valencia. Adto mi dito pagka Domingo, pag-abot dito sa Domingo, ingon siya nga, okay, mubayad ko sa imuhang kaning tuition, but by semester, ang akong commitment nimo. Tiguang naman ko, kung mamatay ko, di na ko kapadayon nimo. Ug dito, perting lipaya gyud namo, mga kaigsunan. Nag-rely ra gyud mi sa mercy sa Ginoo sa ako ang paghuman dito sa MBC. Kaluoy ra gyud sa Ginoo nganong nahuman ko dito sa eskwela. Kung wa ko kaluoy sa Ginoo, kay wa biya ko'y kwarta nga ibayad dito. Sama usab sa experience ni Daniel, they relied of His mercy niya ng mao nga panahon. Gani, giunsa sa Dios sa pagtubag sa iyahang pagampo. He revealed the dream and its interpretation to Daniel, delivering them from death. At the same time, he was revealing himself to the king as the only powerful God. Iyang gipadayag nga, hey king, kanang imong Dios nga si Marduk, kanang imong daghan nga Dios diha sa
Babylon, I am the most powerful God. Kining mga Israelites, kaning gikan sa Huda, nahimo lang ni silang naabot sa imuhang gingharian, dili tungod kay weak ko nga Dios. Upon this is the part of the punishment of these people nga ning biya sa pag-alagad nako. Gipadayag sa Ginoo ngadto kang Daniel ngadto sa hari nga siya ang magahimo nakahimo niining mao nga mga butang ug siya gamhanan nga Dios. Now, what kind of prayer did they pray after receiving God's answer? Sa nga klase po na pag-ampo sa diha nga nadawat nila ning mao nga kaning pag-ampo. It was a prayer of gratitude and praise. God answers and we must thank Him for how He intervenes in our lives. Usahay kung tubagon ang atong pag-ampo, di na kita kabalong pasalamat sa Ginoo ba? Kung salamat man gani, kung ano yun. Sabihin niyo, the greatest sin nowadays, kanang pagka-unthankfulness. Dili kabalo mong pasalamat. Naagali ang mabantayan kanang bisan kanang mga bigar, kanang naagali sa dalan, tagaan mo. Di gyud mo ingon thank you. Diretso na pug lakaw. Mura nangulik lang gali nga utangan ka. Inyo na naobserbahan. Mo na inyo makita nato sa kalibutan ron. Mga kaigsunan. One time ako ang kaning anak gamay pa and the eldest na ko nga daughter. Wala na gatas, wala na pud may bugas. Ko Ginoo, nagsalig ra man gyud ko nimo. Ikaw nang gibahala namo. I know nga imuha gyud kong hatagan tungod kay nagsaad ka nga wa gyoy tao nimo nga himuon nga magpakilimos o magutman. Sugod na ko dito suroy-suroy sa mga opisina. Wala gyud niabot nako hangtod alas 10. Hunahuna na ko sa balay kato nangayo na gyud gatas akong anak. Alas 10 na gud sa buntag. Tigpangayo na biya ng alas 10 ug gatas. Ngayo na gyud gatas. Every person nga akong maduulan, akong hunahuna kwarta kay para nga naay gatas. Kung mahimo pa lugiton og maayo iyahang bulsa kun sa kuan pa kaning kuanong ang bulsa ba? Kuhaon ang bulsa para mugawas ang kwarta para nga makapalit ko gatas. Pero nothing happened. Niabot ang panahon nga surrender ko sa Ginoo. Sulod ko sa usa ka sa CR, pasangil ko nga nag-CR ko, dito ko nagampo, Lord, sayod yung ka Ginoo sa akong panginahanglan. Apan imuha ning pagbuot Ginoo. Akong itugyan ni mong tanan, surrender ko Ginoo. Ug pagawas nako sa CR, na usa ka babae nganing tawag nako, Dong. Oh ma'am, suman ma'am. Dong, naa ka atong libro nga Bible story? Go, naa ako ma'am. Sawa malagi ko nimo baligya ana, katom lagi health and home kay akong giuna-una kini ra gamay kay para nga kun makabaligya sayo naman mahalin kun gamay gud ug price. Nya dako ko nag-price ang Bible story that is 4,600 during the time. Mamalagi ko nimo baligya ana dong kana mo akong gipangita, order ko ana. Kunya i-deliver unyang hapon. Ma'am, asulat ko sa kaning contract pad. Kunya deposit dayon siya og 2,000, stilan pati lipayan ako gyud. Gakurog akong kamot. Gadawat sa kwarta hatag sa iyaha ang kating contract pad order slip niya. Palit dayon ko gatas, palit dayon ko bugas, palit ko sa ko ang panginahanglan, nagikinahanglan sa balay. Pag-abot dito, ingon dayon ko sa akong asawa, yatagan kita sa Ginoo, mag-ampo ta tungod kay it was God who provide us. Di gyud to sa ako ba? Wa ko kunangan ba sa atong libro hagod sa iya, pero nganong katumang gyud iyahang si kalit man gyud siya order. Ginoo gito. Grabe mga kaigsuonan. Pasalamat sa Ginoo. Ngano o pasalamat sa Ginoo tungod sa iyang answered prayer.
Muna nga sa ato abitang mga pagampo, dili lang gyud eta nga sige lang tag pangayo. Pasalamati ang Ginoo. Gani bisan pagali wa nato ma-receive atong tuan nga kini ato nang nadawat, and God will give that need. Dili once ha. Ang Ginoo di gid mohatag nato sa atong wants kay basin og magsurusuroy dayon ta nya mawala na taniya. Kana lang yung needs ang iyahang i-provide nato. Ug kinahanglan kabalo ta mo identify unsay atong gikinahanglan. Then atong mahibaw-an nga ang Dios nakahibalog gyud unsay naa sa atong kasing-kasing. In Daniel chapter 2 verse 29, as for you, O king, thoughts came to your mind while in your bed about what would come to pass after this, and he who reveals secret has made known to you what will be. Siya hari, ang Dios nakahibalog yun. Diha sa imuhang higdaanan, mao ni ang mahitabo. Ug siya nga Dios nagahimo sa pagpadayag niini haron ikaw mahibalo. Tungod kay walay lain nga Dios nga nakahibalo sa unahan, ang Dios ra gyud sa langit nga nagbuhat sa tanan niini mao nga kalibutan. Now, giunsa ni Daniel pag-emphasize ngadto sa hari may tungod sa gahom sa Ginoo. He agreed that no one could answer the king. Sa iyang gingon, mahal nga hari, pag-approach niya dito, yung siya wagyoy makahimo sa pagsulti aning imong damgo, mahal nga hari. Sa diha nga nakadungog si King Nebuchadnezzar, murag naghuy-huy ang kuha ni King Nebuchadnezzar. Wag gyud ay makahimo sa pag-answer. Apan sumpayan na din Daniel. Apan naay Ginoo ay kabalaka, mahal nga rin, kay naay Ginoo sa langit nga nagbuhat sa yuta nga ibol nga muhimo sa pagsulti nimo niining mao nga damgo. Wala gid giangkon ni Daniel. Ay mong makita grabe ka humble si Daniel. Wa gid simingon si Daniel nga ako na gud ni king niya, ako karon kay ako na gining isulti imong damgo. Wa gid siya nag-ana. Apan siya wa gid makasulti ana king. Apan ang Dios sa langit gipakita, gipahibalo ni Daniel ngadto sa hari nga wa gyoy ni bisan kinsa nga makasulti ni anang mao nga damgo sa hari gawa sa Dios sa langit. Ha? Now, which did God know about Nebuchadnezzar? Diin man nakahibalo ang Dios may tungod ni King Nebuchadnezzar. Diha na ba ng panahon na? In Psalms 26 verse 2, nagaingon, He knows His thoughts and concerns. God knows even our most intimate thoughts. Kita di gyud nato matago di ayon sa atong gihuna-huna. Bisan pa kaniadto ug sa umalabot, ang Dios nahibalo niya ng tanan. Ug ngadto kang King Nebuchadnezzar, ang Dios nakahibalo niini. Unsa man ang damgo ni King Nebuchadnezzar? A dreadful image made of various metals, which was shredded by a stone and swept by the wind. Kini mo ang damgo ni King Nebuchadnezzar, dako nga imahin ug gihimo sa kinalain nga mga materyales nga puthaw. Apan kining mao nga imahin gihuyop sa hangin ug nahanaw. Gihuyop ra sa hangin ug nahanaw. Gani ngatong kinabuhi sama ra gyud gyapon ni ana. Ngatong kinabuhi dinis kalibutan mo agir kita. Gani ang balang kasulatan nag-describe nini mura ra gyud tag sagbot. Ha? Na presko kay karon sunod mga adlaw malaya. Sama ra tag aso nga makita ug mahanaw. Mao na ang atong kinabuhi. Mao na ang mga butang nini mga kalibutan passing ra mga kaigsuunan. Ug kini gipakita sa hari nagikan sa Dios nga kining mao nga mga gingharian
passing rani. Naay gingharian nga pagatukuron ang Dios nga forever. Mo din ning kalibutan matud bas kanta nga ningon nga walay forever. Di ba naay mga kuan sa mga batan-on ron? Wa may forever oy. Aning kalibutan na walay forever gid biya. Ang naay forever ang Dios lang. Oo, ang naay forever. So, tanan na may expiration karon. Oh, tanan na expiration. Gani atong makita nga Dios kontrolado niya ang history. In Daniel 2:39 nagingon, "But after you shall arise another kingdom inferior to yours, then another third kingdom of bronze, which shall rule over all the earth." Grabe ang pagpadayag sa Dios ngadto sa diya nag-interpret gisulti ni Daniel ang mahitabo. Yan ang mga panahon in siya mahal ngari. Ikaw man ang ulong bulawan. Sunod nimo kanang silver, nay bronze. Mao na ang mga gingharian nga moabot mahal nga hari. Mao na kaning kuan mahitabo niya na. Mao gali ko nato tanan mo study man ta ugma sa kaning chapter 3 sa kaning Daniel si King Nebuchadnezzar nagabuhat yun siya larawan nga perti yun kadako kayo. Ug dili iyahan ning gikopya apan dili ni mao ang mga materialis nga iyang gihimo unsa iyang gihimo gipulos niya bulawan ug ato nang tun-an ugma sa ato ang pagtuon. Gani kining mao nga prophecy, kining mao nga tagna, this is not conditional mga kaigsunan, but unconditional prophecy. Ngano di man conditional? Bisan pag si King Nebuchadnezzar, bisan unsaon niya, naa ang iyahag yung gingharian, pulihan yun na ang gingharian nga musunod niya, nga mas inferior niya. Mga kaigsunan, mao ginay may tabo niya na. Gani, kining mga tagna sa unahan, nahimo nga matuman, bisan pag unsay desisyon sa mga tao nga involved niini. Bisag unsaon pa nga ang desisyon ilang himuon, maayo o kini ba nga bahin, mao gid nay mahitabo. Dili pareha sa katawhan sa Israel ba nga conditional nga kung kamo matinud-anon sa Ginoo wala gyud mga nasod nga mulipon ninyo. Mahimo gyud mong magmadaugon pero kung mubiya mo nako mahimo mong mga pildi. But this prophecy is unconditional. Bisan pag unsaon sa mga tao nga nagahimo nini mahitabo gyud ni siya. Now how has the prophecy come true? Yun sa nga nahimo ning natuman. Ang ulo nga bulawan siya naghari gikan sa 605 to 539 BC. 66 years ang iyahang paghari nini. In fact, siya nagrepresent sa gold. Mga kaigsunan. Mo ni iyahang paghari. Ug anaay ikaduha nga gingharian nga gingharian sa Medo-Persia nga naghari gikan sa 539 to 331 BC. So sa ako nang giingon kagahapon nga ang BC panaog ang iyahang paghihap. Mao na 539 to 331 wala dili pasaka kun dili panaog ang BC. So kining mao nga kuan gihimo gani mao ni ang fulfillment nga gihimo gayud sa Ginoo. Napay ikatulong nga gingharian ang grace. Naghari siya gikan sa 331 to 168 BC. Og kini nagrepresent sa bronze nga mga tao, mga kaigsunan. Og naikaupat nga ang Rome nga nag-rule siya gikan sa 168 BC to 476 AD. Humani ining 476 AD ang Roman Empire wala gibuntog. Walay nasod nga mihimo sa pagsulong ngadto kaniya apan ang iyang gingharian nabulag ngadto sa napulo ka mga gingharian sa yuta. So the Iron Kingdom
Yan ang mao nga panahon. Ug sunod nga nahitabo. Kini nahitabo man gini sa ato ang panahon kay prophecy naman eh. Gikan sa 476 AD hangtod sa pagbalik ni Jesus, ang mga tao maghimo sila nagrepresent niining mao nga tiil nga anaagi pagbulag-bulag. Ang Europe nagsulay sila sa paghiusa, but they fail. Tungod kay gitagna na ni Ginoo. Ang United Nations naggihimo na siya gitukod haron magkahiusa, mabatna ng kalinaw. But what happened sa atong kalibutan? Ana ay mga threat sa mga kagubot. Ang China, nawa ang China. Dito sa Middle East. Wa gyud, di gyud masulbad. Ug wa gyud ni bisan kinsa nga mahimo nga magakontrolar niining tanan mga kaigsunan. Gani, the evolution of the metals is a symbol of the decay present in human history. Kini mao nga mga metal, mahimo ra man gyud ning mawala. Naga-represent na siya nga ang istorya usab sa kalibutan come and go. Ug unsay gingon diha sa Daniel 2:35, and the stone that struck the image become a great mountain and filled the whole earth. Nga nagrepresent kini sa paghari sa Dios niini mo nga kalibutan. Abi ninyo kung diha lang hing hunong gali ang kaning panan-awon ni Daniel o ang damgo ni King Nebuchadnezzar, diha lang taman sa tiil, wala ning bato. Useless ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Apan tungod kana ay gisumpayan kining mao nga prophecy nga naay bato nga muhimo sa paghampak niini mo nga larawan, meaning anaay gingharian nga wala giining tanan nga mga gingharian niini mo nga kalibutan. Ug siya magahari sa walay katapusan nga nagrepresent sa stone. No, by the way, kinsa man ning stone? In 1 Peter chapter 2 verse 4 and 7 ug sa Deuteronomy 32 verse 4, God is the stone and Christ is the cornerstone, mga kaigsunan. Huwag yung lain. Kinsa ning stone? Di ba? Ang Diyos ang nagrepresent sa bato. Ug siya ang maghimo sa gingharian niini mo nga kalibutan nga diin ang iyahang mga linuwas magahari sa wala nay katapusan kauban ni Kristo. Now, which event is represented by the stone striking the image? Kining mao nga event no other than the coming of Jesus Christ. The only historical events that not triggered by human invention. So di gyud mahimo maimbento ngadto sa tao. Mao ang pagbalik ni Jesus Christ. Kana ding bato mao na ang pagbalik ni Christ. And we study mahitungod niya na. Now, what is the mountain that fills the earth? Sumantong bukid nga aming himo sa pagtabon sa tibuok kalibutan. Ang Biblia nagingon sa pinadayag 21 versikulo 22, Mount Zion in Revelation 14:1, where the New Jerusalem is located, God will establish His kingdom and live with the redeemed there. Mga linuwas. Ikaw ako nga iyahang mga linuwas. Nganong kita giluwas, dili nga tungod kay kita walay sala mga kaigsunan, but kita ming-agi ni anang mga kasalanan. Apan kita naghinulsol o gipasaylo sa Ginoo. That is the reason why nga kita nahimo nga nakaangkon og kaluwasan. Gani niya nang mao nga pagbalik ni Christ. Siya magahimo sa paglumpag sa tanan nga mga gingharian ug magapuli sa iyahang gingharian nga kining mao nga gingharian magapabilin sa walay katapusan. Anay usa sa nagisulat sa usa ka favorite nako nga author, Ellen White, sa Prophet and Kings. Nagingon, in the annals of human history, the growth of nations, the rise and fall of empires appear as if dependent on the will and prowess of man. The shaping of events seems
to a great degree to be determined by his power, ambition, or caprice. But in the word of God, the certain is drawn aside, and we behold above, behind, and through all the play and counterplay of human interest and power and passion, the agencies of the all-merciful one, silently, patiently working out the counsel of his own will. Pagkanindot niya nga paggagaray ni ining mao nga mga pulong, mga kaigsunan, nagapasantok sa matag usa kanato. Ganining atong kalibutan nga ginapuyan, it seems nga ang mga tao magahimo sa pagmanipulate nga sila mahimo nga inana inato ug makahimo nga inana nga to ang nasod. Apan I tell you, it will not prosper. Ang hapit naman yung eleksyon, sugod na mga pangumpanya galirong mga mudagan o presidente na nailahang mga plataporma, mga kaigsunan. Ug ang ilang plataporma nindot gyud kaayo, tamis kaayos bakbak. Paminawon, pero pag mudaog na pait na sa imuhang tiyan. Di man gyud na. Sabi ninyo, moingon nga, mahimo ning progressive ang atuang nasod kung ako yung presidente kay mao na akong himuon. Mga igsuon, bisan pag kinsay presidente, ang atuang kalibutan magahimo gini sa pag-ubos. Di gyud ni mohimo nga moangat, mga kaigsunan. Why? Gisulti na ni sa balang kasulatan. Unless nga muduol tangadto sa Ginoo, kini siya muhimo sa pagpataas. Apan kinsa nga Dios pugha ang giduulan ani mga tawhana. Basig pareha pong king Nebukadnezar yang ilang Dios nga binuhat, dili ang Dios nga magbubuhat. Mga kaigsunan, niini mao nga panahon, pasalamatan nato ang Ginoo tungod kay siya nagpadayag niining mao nga mga butangan sa matag usa nato. Ang atong pagsalig dili sa tao kundi ngadto sa Dios nga nagtubag kang Daniel, nagapakiguban kang Daniel, nagapadayag sa umalabot ug usab nagasaad nga siya muluwas kanimo kanako. Ang Dios magapanalangin kanato niini mo nga buntag. Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot, kundi sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa malabot.